Umurka, ukurka. Ngayon na sulangan o beji terkawala na pala may pasan. Pala gaji ka sa dunia. Giti barat yan. Sabagsan mga bangsa ko. Napanaman naman tanong, yung kaya ta'lim tanong, nakakuha tanong sa guna, rin kakabari, kakuha tanong sa guna. Sagit tanong, nadi ipagamagan na pagwitan tanong ko mga kubatan. Di pagamagan. Kapag kaya iman to agagawi, na may ilayler ka na mapipi a ginawa nga, na ayan niyan dinagkiyapita na ayang kami ninaw adi kititik saan kaya kito dekarauti ha ang kayo na kami so kapatay mga bangsami na kaadna na no Allah ada asayniyan bila alama dasayniyan kakanaba sutaw na umaylay ka mapapanwas sakit kabab pa na complicated na kanabuto say nabuputay nabasay na bapatay. Mailay ka sotawa tanto amya kalay di diyan. Nakanabuto say napatay. Lagi nagyan ka na nasiwa na kajagi na mga tungan na itanong kag yung gagawi. Aya ide diyan na magatos agupit ragu na kiyati niya sa dunia. Tanto amya bulu-bulu sa dunia. Natilmugan na labisa pulo ide diyan kagi. Nadi pag magdagyan kaya kapatay tanong. Aya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam natigin na sayati zamanu ala ummati al-mautat al-faj'a. Ad natigo Nabi pagkataling umako mga umata ka na kuri aayabunta lang ka na namasa na aya kapatay utaw na panakaw. Away. Alam naman na rin mga pagarigo, mga babaygo, ang mga alama, mga tanda sa kanggubo sanggay dunia na pandemya niya wow. Paano ini man tumilay? Pwede sa tanda na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam upo niyo mailay at tigo Rasulullah. Sa mga manusia na ayan dekal na bubay na makay to subilangan na mama na tanda sa magan mirubaran niya. Oy, magan magba dunia. Ano na tigo Rasulullah, ikapakada kalubabay na makita sumama. Pero atiya ka no, miya kada ka subay, tabi sa mga bubay ka na. Asumunta sa eskwela, nagkapukatan taon. Nasumunta ko opisina, nabetan ko mamala mga mad, kapalebay. Oy, namagdata ko tara ka service na driver na si Maminian. Naaya ko makapakapat na si Didinian. Narikori kaya. Nasubong ako mga padiyan na dita makapangaya kapala boy. Niya kadakal ng mga boy. Niya kay to subilangan ni man to mga mama. Kaaya minda kaliman to na boy. Na ayarat taon sa ginawami. Na miya kay to subilangan na miya mga mama. Na kiyalbetang kamipan. Kaso mga pedami na bimbayo-bayot. Tama na. Ibo ka ba ka natira. Na miya kay to kami bilangan na kiyalbetang kamipan. Oy, tapi yung mga pedami ang mga mama na maapadupan na pagurdir kay Rosmar sa lubog. Biyan biya katuwa-tuwa pa na ba na. Oy, na yung mana niya, naging mga problema tanong man to. Nang wala mga pala para tubo no bangkit na palidi man tumilay. Yeah, Saudi Arabia. Lagi Saudi Arabia na iman to, kapaproblema kita no, katiubo, kumadak na to iman to. Lagi Saudi Arabia na ingadanan aaya gobyerno niya na Quran. Na iman to, na ingadanan na konserto. Ana mga siniron. So mga Kristiyan na diindala ko na nakasyurpan. So mga iman to na sira ni mga kaya bagan sira sa authority, sira ni mga tindira. Sira ni mga driver, siko mga truck. Mata ni ayama. Namilay niyo human ragu na ayapos na diindidin na kaaba. Di tipo na nakaaba. Giyan ko to katatago karon na ibetin na ka sa mga truck na may ano kasiyul din ang masjidil haramay. Ano man yung ano niyan na ano man na ya idikati ba kung inged
aso pagtaurun na tiyali kudu ni ratwalo kudu ala. Ada ba tiyo? Nanuda na kanagi ang yakubur. Tataw na kan na punje si kalalaga no. Betul sa kalalaga na si Ali Masweri. Okay, so biatang usia tiyo siya mikuran so kay lainnya na. Dia nga Yakuba na ayapian utulu Rasulullah na upama ka aya ketagusan na mukmin mapaparati sa katanway ang mga taga-Baluy. Insyaallah ta'ala amin aniway. Amin. Okay. Na aya katisan o ketagusan ka na nakuba. Na ipuniman to kay nilabungiman to. Na aya kati niyan san na aya ka pa kay iyan san na taman sa dibungkitan sa dunia na si Sandin. Okay. Okay, na inalo yung Nabi. Igira aya minilbeng. Hadis sayo. Na igira aya minilbeng. Na mu'min na ba'i. Yung mga ba'i. Mu'min na beto sa katano. Na igira aya minilbeng kukuba na mapaparatea. Na kanabakiti kukuba. Ay naliyo Rasulullah na ayakati tanong kukuba na miqdara rakaatain ayakati tanong kukuba na san sa kati udura kata sunata. Allahu Akbar. Dari ba biyong kita na dunia. Oh. Ngayon nakagi kabayad no Allah na masagutan ng surga. Oh to. Yan ay kubur na lima ako matano saya. Baka sagad na kanudyo na yan. Panggagakano sa 30 minutes yan. 1 hour po. Oh. Sa oras, 3 oras. Yan ay ako ba na lima ako matanusan? Bago na ako makukuba na andun ni katambuniro na makapuntag so tambun ang gusto tayo mudan. Paman naman ako ano? Aplastar. Na ada tigo nabi kaplastar radian kana nakuba na pagan yang gemauron na siyaw pulo siyaw anipay. Gede kan? Adi kapapa lagi kami ya makatuwa-tuwa bentuk ini na dira ka. Mi ada bentuk. Nona ini sawa yung mga bay. Siyaw pulo siyaw anipay. Na madi sa timana nipay na siyaw pulo siyaw yulo. Naumali sa timana ulo niyan, nasiyaw pulang siyaw ato kayan. Naumali sa timana to ka na yung maagmiyan na bisa, nasiyaw pulang siyaw bisa, ay pagbuti ang utaw. Ha? Nani niya so ayo? Ay yun na di ganun di mamipi. Na may ilay ni sudarnug na tumipak ka no, yan lakalak ka no, adarnug ba no to? Adi pa ka buta. Di ta pangkatawan na di piyuro na ulo, kalang tarang. Basta na gitu dernuga kita kata ni madiu. Tu nama dia kapendulan ni antara saya yang ada iwa berti. Oh. Kakak dia paletar. Nanti pada pakabut. Nah ini kalau kau baik. Nah ayo kita akan sampai yang kota siap pulau siapa ni pak. Ah. Ada kan prepara di sahaja dunia. Kau dia prepara di mga babai kulay. Nah ibat tu kami akal kaginawang ka. Ang kainong. Nawayadan kakapakapagamal na sabab ko mga wataka na sa saulan na ayamaan na niya na siksang kakukuba na sa mga wataka na anadiw ni Tix, anadiw ni Mentay, anadiw Propasyo, anak kagita-gita na kakaya diya. Okay na, ditang kasi ina yan na usya ma yan. Tagi utap. O yan kaya siksa kakukuba na pantagiyay kalumanga. Bala, tabi sa mga babaya ka na yan. Ay ada mga pakasumbayang, kapakapaguman, napunan gikarumanga. Ay ang miyaswa, nabiyatay subay, nasiniksa, nasikarumanga, bumabubuko, pangaruma peruman. Sibiyang ganiyan. Oh. O ay, sabab akyat teman ka na, sabab ko tamok ka. Sabab ko tinda nga. Na ayaw na pipikiran nga, na hindi ka patay nga. Na peso salad na dira na kapakaunutan na sotamo kami digil na takay karumanga na ad na time na adin ayam anan yan na kuri si karumanga na sadya maka pangarumaw na ayap man ku sa giyo tatamok ka.
kunta faridan wahidan. Mana niya na miyantaran bisa ko kukubama. Aya kaya katanu saya, saging nga mabubata alim tanong. Umani sa akin na ilangwin niya na ginawa niya na ito pati, ilangwin tanong kaya ginawa tanong. Upama na di ka di kala ka. Ama wapata ka na ayap kelutan na ataga bintong. Rumang mga balingan. Di ka kala kaya maano niya na mawapata ka, niya ka lalakay walay. Niya ka piya-piya suigan ka. Na ano ni ka wapata ka na pririkan jo ataga madang, arungway kan tigur. Why? Naudaw man ka. Bala kita bangina ka malakabu. Ikat talawa madadala makukuba na sopat tarong ukuba na kepo na mabagrapoy. Maya wadi suasitiling. Oh, sudah kegugungan suapoy. Ati kira diga di mamirito. Diga di mamirito sa sede. Nakatarse kang na miya gusi-gusi juga. Na miya laga sinta sugelum. Mimbet tuat tiya nakagelum. Matang walau dia bir linga-linga na sinta su sede. Na maaw nakamula tuyu anakatman. Kan malalu-lalu ngamamu. Oy, abang kasi gugelum at ginapirito ako oy. Sige miniro turun na. Nasisagar ka. Di ka tukul gaga tarsik na igida ko piro apoy. Naya pendapat terus namanya wadi suasi pilih. Wah. Nah, tadi kapat tamade dalam kukuba. Nah, kapat tamade dalam kukuba nagyan ko tuwa sujaul akra. Atau ni sujaul akra. Miyak kalalabos. Malabos sa tigong nabi. Kibedang kanian. Nagidin na bang kalaka. Nagagida-gida manaka aka kalin gulawasian. Kapetingrian gulawas ka. Allahu Akbar. Amiyah kayaw yawa malinig. Subhanallah. Nato na ikalima. Amada dalam kukuba. Aw na sumungkar. Nato na kaya panutulo nabi kumungkar. Na sumungkar at tigong nabi na tanak kanilawas. Na umalisat tiba na beribu numungkar. Na makapupunon sumisusumpi taapo yung mga kabagabagab. Na umantero sumungkar. Na matanong adi sudalandigo. Na uman mamirap perang sumungkar na mabagara di sukila-kilata. Ay gadawan. Pamakutan so amal kapalapung kamarinaw kabaamay kasilgan ada aparwarim bernada surutay man. Ano tanuro na yan pagpakogitan bariyo? Kasadipanday ko lang ka namitar bang ako karang. Nasapman sa malimon na apa yung mabinandar na padukumataragandang. Hey! Apia diga miya kaapas na asara miya ilay wala miya naman namaraka. Asara miya ilay wala miya naman namaraka. Ubaya ka kilayar ka wala gutala na di ka mananamar. Nakakilid ka ginawa. Ay ito ba tiyo? Na, iman to na yung discussion tanong na kubaw. Okay, na mamanik tanong may isa puro. Unang tanong din na kubaw. Na antarasan tanong dunia. Ayat fitri fakih ya bulais. Na malay dia ulama. Sadin sa tawatigir. Akabaya iya na langwa na siksa kukuba na librirun. Na panama-nama rin niya na matagunang kayapat. Sigurado niya. Ariusan. Sigurado niya. Abas sama pada lamar kagian kayapat. Nada nitay. Nada baos. Nada apoy. Nasumungkar na pokoma na kanabat na kana. Kam timot sumatay di ko dunia na makasaupaw katay dumungkar. Wah. Asara matagur lagi kayapat. Kena betaro pagul kayapat Antara man libre ko naraka. Wah. Sama tadi niya na tayo pa na. Lihat timur tu. Ano ba niya tayo? Kaya man ito lagi nga wasiat, man ito namata nga betul-betulan zaman niya wasiat Api ada kasing na wasiat. Problema na ya, kaya pantagay na manusia pumagaling sa wasiat, na ya, kada kala ni man ito maranaw na mararabin. Timba ka nga na hadis ka pagumbo. Matang walo bujuldo. Alright, na pa na sumul doon na miyan ni Rizu.
La ilaha illallah. Okay na, makaliw-liw ka nuron. Iba ta, sasaludo na kan si kano. Ipapun niya, nabay do ko ay ditiro ka. Agi po makinikino. Ha? Pagkapangan niya tigi ipakigiyabulay. Ang mga tao at dudun asik sayan kukuba. Na mga tao asiniapian so 5 awak to sambayan. Na dun na siksa yung kukuba. O, tama na na pala ni libre kukuba. O, so di simbayang. Pareho. Huwag masukuhan, ayat sampai nga, nakan diyo matubuna po, nintang wala pala. O ay dita di pangling, wala tarim ano to, wala riyo. Okay, nagyang kaya, kilibre kukuba, ang mga tawad isimbayang, napakatatanaan o nabiya sambayang. Ariyo, di ba sabihin? Kaad na di isimbayang, apananakog, ana di sembayang apangangantong sa sweetris. Si editan sa member. Oh. Basta lagi ini. Iba na di makanong. Ngayon ako Ramadan. Natingin na Bapak Guru. Tigil alay na tol kada. Tigil na tarim nyo pang niya. Tinaugi. Magagawin ito na play na tol kada kami. Agi ko na ngumong-ngumoy na igumuro ko kilido mas gitar. Oway. Ana pang niya. Lagi ako makapasad. Na makasumay kami sa subo. Nagugagasan ako niya. Bapak Guru. Inshallah na uli mo ako ang na gamus ko. Tignan to na. Tignan na to miyaya ako at tigil na 100. Amano to matudud. Nasigurado nang ka nainatulak ka dira. Di pa niya ko na dinamiyat tayo kagi. Ibut ko wala kami dira matakan. Nainatulak ko wala pala. Madagi abot at siya ni makasala ko orang kakaini. Tinakanala ko na pangani na tiriman. Tigil lagi sala ko orang kanan. Oh my kagi na judi niya nung tayo. How are you? Ariyo. Kapira-pira bay. Pira-pira dato. Ay papatapatay niyan juraga. Ay giramigay niyan juraga naman din na lumamakad na rarabir. Na igirat-tigira mi layakan siyang kanan. Na pwede akong miya kautu. Pwede akong miya kagabi. Asara may layakan na ukidin. Na igirat miya ilay niyan ang utaraga na ipapatapatay niyan. Niya problema na igirat miya ilay uraga. Nakana mo papatapatay na uraga, kagapatapatay niyan. Pati at mantigin yung tono, nga di siya. Hariyo. Nalagin dito, kita yung mga ibarati. Anda berasan bayang nga perfect atin din jawa kato. Na makatipubin. Mga pets. Nariyanap kato. Berarti akan wa isasakit pamranaw. Na dinian pinakabayaw ba niyan managa minipurukan wa isa kaulay. Niyan tayo. Ipsig-sig niya na tangilan niyan uban niyan kanigadawata ka bubidu. Ipsig na tangilan niyan uban niyan katagpag niyan kanigadawata ka doktora. Kaya kabayayan. Na kailangan na tingin na pantay-pantay kami. Mata na kailangan niya kapira ko ka na yung maalo. Ito ari di mapia at saka naman bata-bata na naturni niyo. Ano engineer Anaw lama iyo, ana doktor iyo, ana CPN iyo, ana milyonar. Bastang wala siyo di ka nung kakalakaan. Lagi siya gito na nasakit yan. Sige na di. Kailangan na patay. Ato ni bentugan na upama ka ngaran ng mga lulot ka. Upama na di ka din kinulangan sa pobulas ko. Bakal ninyong gugani. Kata kami at tigil minta na pala kami dispatch. Nasa mga ari, mga pagiwata na minapanil konduktor sa mga kuwan na eh. Dispatcher. Ato ni bentugan, tigil na karagano. Si sa track. Mama na di ka di pagwala, di ka di pagmamalaki, napalayakan dispatch. Aba di ka tahu ya, di ka dispatch na wana ba na karton na ya pag-imbestigar. Ayaw tabihan po ko.
Di ka na editero ng mga pagarikulay. Kasi ko kababalitan wa manusia minsan na keribatan mo. Ada ba tiyo? Na. Anabara sambayang abukeng. Nari ada bukeng di sini udah. Adon. Pira-pira raga Mia Sancho. Mia Sancho. Oh, Peke. Mia Peke. Mia Sancho. Ini dituwagi sa mga udah. Natigin na kiyala kami manilupa sa norte. Sige na ipatakakuha na tala. Dugaw ang kaupapasyo. Okay. Lumibagin mamurar bu. Buguta watigin na. Kaya pakatamu ka kan. Oh. Kaya manan yan na si kami at tigin tao sa Marawi. Lagi na nabubulingan namin na talukan din na ni Father. Ade. Ha? Baka na natigin ni Abi. Na kasaku tigin zaman na di makabungun sa waler kami magariari. Na ini pula misra kaniya mau makapangaruma ko na imgay niya rak na taragyan ito. Waksi pa kung kami katirat ka. Oh, naparami sa karkat tigil naman na ikulay. Kawat tigil naman na yung makatuluyata. Nadiyakan sakad rasay kadiyong di kapapuninin. Dikus kapan pakapunisin. Promises. Namatang walaw di. Matang amiyas sala ko ni. Na kung gano'n natigyan man ay paglaban kita kagitan ng mangyari. Ang saka natigyan ni Mataw Giyumi, saka ni Mataw Giyabi. Nananamiya ka pamiya ka tefisira ka ini pagwala, ini paglaban ng baboy. Ang yung mamakatalola na inimbestigar, kanapit niya pamipigan niya, tigyan na naman na 5 ko, din naman niya dinundag, kung yun mapakapamipi. Natigyan na niya kasurga ka uli. Natigyan na inuwak ko niya di pagkatindoon. Kapiu-piu na dekitin demi. Harian. Dekitin demi. Na dia ko makapumipig ka dek kami makasambi. Oh ay kaso busong gitar na kan. Dataro to di biasa cho. Nabara sambay ang mga tao na mga bukag. Kaptabiyar kan walang wala tong anemi. Na ayaman na nila pira-pira padagang. Asara di malapis so sedayan na ayay pula pa yan o napalin ka bukugan. Okay. Tingin na sedayan bubu na wasipan. Bubu yan. Nawan itigud. Tingin na inong kita katin yan. Natingin na kaya dugo na bendira. Okay, minilapot. Tidak ibat ka bubu ya, sige na matang wala, bubu ka bungan matibaw. Berarti ka no Jerry. Baka nga natigil matibaw. Na kuminon mong usulok sa. Napia merito niya na di pagawa ko kara. Matano din niya pigwa, cucu sedih dan bumi kata ko kara. Ngay no, expire. Kabendo to ikaw alugawin niya sa bendira. Lagi dia ka ditero na, berasan ba yan? Beraman. Okay, naya kasanggapan niya nakapagod. Nagyang kaya kilibre ko kuba na mga tawa ay sambay niya na piyo. Malo nga pagchik ang ginawa nga riyo. Aya pa kay setan na guru sa marantaw. Malugar kami kung pakailataan to na piyo sambay nga. Na aya piyo sambayan nakaan nakataraw fa ilam takun taraw fa inawuyara. Aya sambayan na ano ni kapag usalinga. Allahu Akbar. Na lagi din numiling kaso Allah tumitindig. Na miya din so pamikiran ka sa dunia tumiran sa pedunja lungan na mauri. So Rabiatul Adawiyah dia enggak tahu no kaya munte ni so sani de Rabiatul Adawiyah. Guni na nasani de niya na. Miya katay de singir. Miya aulia. Tapos sa siya butian ay sambay ang naandika takbir ka. Na miya din yung pamikiran ka sa dunia, tumiran sa alungan na mori, yuti sa mga. Na enen kaya sumbay, enen kaya sujud, na bukasulya, tik gamatan yan. Kanaba pa na puling, tik ko. Na ayam iya sa uraba,
na kaya palian, au da batanian, na tumitin na kinap tugas uruguyan. Napara siya. Na kanya ko makasilam, na mampanakabagdamian, aanatig sa tangan mata niya. Pero si ko, di niya di kasabayan, niya katanong ba na matatawag sa mata niya. Kita piro sabayan. Dahil ako nitibang na sabayan ang tanong ya. Hindi ka di mamagin ang darangit. Madagasur kita. Kami aksyon ka lima. Kahampun. Buwan na ka. Mata na ka na di simi na di mga tajarangit. Ang diraw ka kusar kay ni Kukuba. La ilaha illallah. At ina niyo man. Nabuto rin itsa pa mo soal. Ano man eh panikiya bunuan yung urnit. Betul ini betul para sorngita. Dia patay niya sorngita. Ngayon, nakagiya aso pamikiran niya na misimbayang ugid na doon sa dunia. Doon na koneksyon niya ko Allah Ta'ala. Pero ini sembayang di manilay-lay. Nawanap sulit na ketentangan niya namin yan. Itang siya yun. Nah, anak kuri-kuri. At ay kaya pagariyak na ni Jugit. Nalango na Jugit na mbatiyan niya yung surat yan. Namabatiyan niya yung Jugit sa biro. Aso surat sa distemuli din na ati kita distemuli din. Ngayon pa tayo yung disipo yan. Isya ko na tingin din ako nung tukit din. Liyan nak-nak na niya sa buya. Ay la ilaha illallah. Ayat piu-piu rasan bayang. Na ayamanan niyan na makaninian niya takapiyapia. Ano ni kagirawa Allahu Akbar. Na napipikiran ka na pag-imbestigaran ka wala sa kanumudu ka tao. Oy. Na ayabot na kita kasimbayang na punang gila iniyo na baka no makasimbayang apipipitingan mo. Kalangulanguan amisimbayang apipipitin na sa sampayang niya na makarong. Wah, basta dia dipipit ke? Dia tak kayu bawal. Baka semua pipit enggak? Ayo tahu Peter ka sa mido meranaw ya. Kaya kira tanto am yagi kelas na di subra. Oh, Allahu Akbar. Mati penjuliman niya na di kata nanti minggu salinnya na. Allahu Akbar. Naunya nunu pakwa. Yan nak na sambingan na di patukuan na kena dua paula sambingan na katarabili. Di betul di katarabili ka sambingan na. Ngayon na ino, ayaw maana niyan na ayaw penakuan na ayaw maana niyan na ikama. Jogging apa mo eh. Ayaw naman na Allahu Akbar. Na street ka. Api abangkan na tatagwi sa tax kay street. Naigda ka sa kaatantong ruwa. Piko. Sama na ba na street? Letter L. Arka. Maada kasi ko taritibiyan na rin. Ay dapat na basta asabayang ka pipipidungan na makro. Ngayon, nakadiya inukuto pa kay Laya apagibukar ka matanga kami may naanam yung kita kukuha na ka. Sabi ka na sunat apagaroon na ka. Pangalangan na ka. Ngayon, nauding ka alangi. Nagyang ko tamiyukit ko di ka di simbayangan. Na aya ka siksaan niya ro. Na tumukun abadeng tumindig sa ano nga na mo rin sa patapulurang na estatwa. Adi gyang ko takiyukit niya ko di simbayangan. Kailangan na ka, alangan na ka. Ha? Ano ba di ka kailangan no? Ipipipipipin ka. Owas. Nabi yung mga mta per kasi pagumanon. Kaya taguban niya na mata nga. Hariyo. Nana dito ka pa kaya naniwan mga babayaran. Saka no mga pagari ko, inong bawal sa kapipili. Kaso kasimbayang na piya ka kaya doon rakaat. Tapos na pinanagutok emergency. O ay, nakaya ko nga, kapag kaya emergency yun. Nakaya ko nga. Na ayasura na ka, na suga sa paitaw na palakaan na ka. Palakaan na ka. Api ano sa baba? Nasungo ka sa baba na palakaan na ka. Nakalakaan na ka, nakusig ako sambayang nga ka, na ituloy ka nuto yung kutadura ka ata.
Kenapa ka pagusali peruman? Oh ay. Kenapa pagusali? Enggak ino nakag-emergency. Oh, tano din yun na mga bari. Basta emergency. Hanap na nagutok. Nganin dyan, o di na anawat na apendula. Nakulog ng kutuwa ko. Nambekas kayo na iyan ako angaw. Natagwang ako yung maanan yan, nasamba yung tunod sa tibunyon. Karim, namatago ko, nataro sa nakan, adi ka po bisali, continue yun. Oh, continue. Nagito, yuti saba paki, ni saparang kapipiling, kaya kita ko nawata ka, namiyan na lawiro. Miya diri susi ko tawa, kung kayo no, pipipiling na ko. Oh, namakasalo ka na, mori na tingin na inuwari ko pa kung lawata kaya. Tingin na may ulog sa tuwa. Tingin na ba ka ng mailay? Tingin na doon. Ngay no? Pipipili nga. Niya tayag sa mayang kanan. O, hindi ka ba kayo kapipili ko? Apya so kasimbayang samyatay na di ka pa kayo makapipili. So, jinasa, kapakay. Aba ka takbir, pati takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Piyakat tanad nu Rasulullah. Asadin sa tarating nabi akapantaga na kapatay na amay kasimbayangan na mirampay sa 40 kataw asumambayangon nagyang kotamiyatay na tartarot to penutuan lang una dusan niya na inirila unuwag basta mirampay 40 40 kataw kailangan na pagito nga 1, 2, 3 may ganda yung pag-usali kasi ma-40 Oy, napananalo ka. Oy, napiyakat na unabi agyang koto 40 kataw na sigurado palapalay mapaparate. Dia dusairan. Beauty prilaan. Api ay sumiyang bayang kaya maka nasanggibi. Ipalay pananaku. Patang wala talay do karilay siya maka. Kaya kailangan na di ka di mamimili. Mata nga, sekreto ay di pamangdawa karkan. Abasta na mga pat, ha? O ay. Kapira-pira yung kurikat na pagariyan ni. Kapira-pira yung manusia. Adip siya yung sa wakto na si siya yung umiyatay. Ngayon, nakagilistal, 50. Mata ko wala ka. Ay, makasabay nga na para sa lako na dumiko. Naron may tutorto na kanabang pitirwa sambayangan na tiga garin. Pada ko nga kung simbayan ko. Makapagabdas ako nagagibugusubog. Tapos mo tinginilis, saka matay ka. Yan lang kaya sambayan. Mariribat. Naginali pa ganero, hindi ako makabalik kasi latana. Ikadua, tigwayamanan nila pakigiyabulay. Ang mga tao alibri ng kulangan o siksa kukuba na pagkiraatul Quran na sadin sa pababatiya sa Quran na librin ko siksa kukuba. Allah Rabbi. Ay kita yung sa watatanwaya. At kaya pantaga na kapatay na murit. Nadikitong sumimuray siya kapya sinena ko siya mayan. Namalangir ano pinay muray siya na Quran. Napiyakatalan no Rasulullah. Apa ikadua akilibre ko siksa kukuba na basta kung beti na sa Quran. Tara, panay ka no beti na Quran? Napuguy ka no, dengan bagus ibu tahu dia jangan membuat tawat. Haryo. Ay mana niyan na uway. Yan kaya Quran na miyak ka na ikipantag. Ad na Quran ayat katawan tano na ayatul kursi. Oh. Ayatul kursi. Nasa Quran nabuga na kasi kanong sa talutima na ayat. Ayatul kursi, ayatul gina, ayatul wilada. Gina ni Quran. Ad na Quran ayatul kursi. Yang na ayatul kursi na ubaya beti ang ako magrib. Di ko magrib na beti ang ako nanan. Nasi ko mababasag gawi na gugur di ang kapitupulong di malaikat. Allah Rabbi. Naugian ka na ayatul kursi na beti ang ka na sumu.
na mabebesalungan na di kan bebelagan ng 70,000 malaikat. Yang ada gaging ayatul kursi. Atau na ikadua, na ayatul gina. Atay turun sa ayatul gina na sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Atau na ayat. Na ayat tanan atigu Nabi au pembetian si kualay nasa din sa tau kualay napalap palim pagkatamu kenual lahudana. Tujuh Nabi miyan tulun. Agian kaya ayatul gina na ulala yung kebeti kualay na lango na mababaling kualay na palim pagkatamu kenual. Mapiyaw na yan. Buti yan yun, para lang ano makatamo. Ngayon matarapi, kada ano naka-fortuner. Ano makatarapi? Ariyo. Laila. Nato na, katawan niyo, agyan kaya piyan utulo na biya, basta buti yan, pagkatamo-tamo ko sa tawalay. Di nga katawan. Naditantiro nga, di yung katawan. Na aya inalo yung nabi, buti ang kuwalay na pagkatamo ko sa tawalay, abituan yan sa ayatul gina na suratul waqiah. Tama ko, waqiah. Kata ni suratul waqiah. Ay, ito manimanan yan. Idza waqatil waqiah laysa liwaqatiha kadhiba khatibatur rafi'ah. Tigu Nabi aaya ngaranang kanan aaya na ayatul gina. Asadin sa walaya lalayunan na pembetiaan napakatamu kanu Allah sutaw kualay na disiran din kesuga ta'awida akala tigu Nabi. Na ida waqatil waqiah. Ida bati. Ibat tadi na iku Allah kadi ko kanu itsepa. Kau yang kaya ka pembetia umranaw. Sa yang kaya mga messenger, mga message, mga text, yan kaya mga kapmatiatano sa mga post, na yan kaya kapmatiatano na bubuwag ipaka 5% sa Quran. Ari. Bubuwag pa 5%. Ano ni kaya gagawin yan na miya kaluda tawain na punggiro sa edeng. Ikita akong betor ka ba? Kaya di mo dulu ka kaupin yan. Ariyo. Sumiro na lango na post karoje naman na hindi mo puno. Alright. Aba sabka na lagi tada kasi kada pustak tsaka. Min petuatian yan yung pagutang sa marga sa dimba yan. Miya ba siya utig ka? Tingin na kita sa mima ka utang. Alright. Sumibag mo. Ole, ludlaw wa. Niludlaw mo. Doon pa kasulga doon. Sibagan yan ro. Alright, araw sila disisin mo sa ginanakuan. Kaya man to nagyan kaya cellphone na miya kaumpia, dama kaumpia. Kaya pa kaumpia niya na miya katutuko, tutungan na yan. Launap katukon tano sa mga typhoon, mga bagyo. Walap kaksiditif katukon tano. Okay na, mabuha karatayan na madakala karumaya miya break. Okay no? Ano ka break? Miya makatuwa sila, mga nilabing ng pulo ay hindi diran. Okay no, nakagiyan ko takaruma niya na lukas. Mama, iya katulong yung labu. Tangwala talaga. Niya ka binasama sila kuha na Facebook ka. Ipagtagday ka tama-tama tuwa. Anak profile yan. Sekreto. Tatagurian mag-usap password. Mata, grabe niya ka binasa itmag-iban to. Oy. Kasakan lagi, di rinitiro kasakan na piu-piuraan na parinakan. Nanokot siya. Ipaprofile yan mamalong sa kung nasuhin na ulit maturun malalalo pa lukot soto. Kaya manan yan na di kami mag-simburger na panin pananaroon. Ngayon na para mag-salokos. Hindi na yung bitira tayo di tadi bitira na lokos na yun di iti yan na dirangan. Kabong giro ka Wariw. Walang yan, wariw. Maptero ka na, maanan yan na, pagkausar kasi kung mga busyatan. O mano yan nga dimbitere na professional na pag-professional ka. Kagi naman narikap manusia. No, hindi nga dimbitere na ulaman na, kailangan na may tadi ka, kaulaman di nga dimbitere. No, hindi nga dimbitere na wata na yakusar ka na kawata eh.
Palabaga pag-usaran na so pag-usar na ka. Kuya maana niya na malataw na pag-usar na ka sa gingan 5 na dia. Dipidinan ko manusia. Ay dapat di nakuha tanong na gingan Quran. Aya ikatlo aya na bituin sa ayatul winada. Quran na ya. Ayat upama kaadnabay. Apmuata na umitawa raya saig. Na pakinom kubay apmuata. Na banyan kudus wata yan. Na bituin sa ayatul winada. So, kwan. Ato na to? Ano? Ijid, wa. Palakat na ka sa suratu Ali Imran. Na malakat ka sa suratu Ali Imran. Na pinulubaan ako sa numero 35. 35. Taman sa 37. Na itawar ka sa ginapag-inom makakutmuta. Inshallah, kung niya duwata yan. 35 mo ito, Ha? surat al-Imran. No? Gina di ka layar ng Quran. Aso Quran, na pagugupang kaniya sa dunia. Naso Quran, na pagugupang kaniya kukuba. Naso Quran, na pagugupang kaniya sa anungan na mauri. Ano man ikip na rin nung nakasagin kaya Quran? Kapira-pira walay. Amia kada-kada kala Quranon. Napipira gawin na din na buong kumutiya. Apitiro Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam aswalay na mirampay sa talugawi. Adyon mabatiya sa Quran. Nagyang ko tawalay namin itong atigo Nabi sa kubo. Nagyang ko tawalay. Basta ko naturidis na din mabatiya sa Quran. Na kailangan na ariyan. Batiya nga sa Quran. Kaya man yan. Na basta batiya nga sa Quran na may tuman amarata na pagawa si walay nga. Dia na ni kaduo. Na papasa na ni insyaAllah. Aya ko na ikatlo ang kasabapan sa kalibri ka kusik sa kukuba na kasratu tasbih. Yung tamin tiga bubul sa nakuduwan. Subhanallah. Tasbih. Kompleto. Ariyo. Dito di mana tasbih. Proteksyon na na ginawa. May lang nga mo tayo ipuipo. Yung ko tuwag na. Tornado. Bolyo. Tornado. Tornado. Di ka piragoy. Kara ko tuwa Allah. Abangan niya na ibinatan niya, di mo kalalakaw ako. Nasara magiro ka, wa innahu min Sulaiman, wa innahu bismillahirrahmanirrahim, alla ta'alu alayya, wa'atuni muslimin. Namili ngagim utator na gumistap. Niya doon. Oy, tasbih. Api ang tunaw nung awidakal. Awidakal ka kung mga wata ka. Awidakal ka kikarumang ka. Awidakal ka sa pantag sa pinansyal. Awiyagan. Nakanaba aya. Ang solusyon niya na bakap sa timanawalin na pumangin ikaw. Tasbih. Ngayon, ato na yung pinasbigan, na tiga guru. Ato na yung bulong sa widakan. Atari na widakan yan. Panapanayaan na personal problem, tanong. Ano mga librisan? Wadannuna إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في ظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Ayat 6. Atul apen impiagunaan aawid akan akyak kada buswa ko Yunus kusulit yan natin. Nauna paibigan na tubo na ang pananana. Adi niya ka tadi kapakaliw niyan. Kabas sa lupa. Nasigyan na puso ko dito na maaragan. Nagyan na puso natin na sada. Dapat na unano tawidakan. Okay na aya akyak pakaliw niyan kwa widakal ko tiyan na sada. Naguminirawan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Naapian to na mga babayan ni problema niyo. Problema nga sawata. Problema nga ikarumang ka. Problema nga mga tungan na iga. Problema nga sa kauyagan. Problema nga sa kagumay eleksyon para kabutuhan ka. Apian to na niya widakal ka. Na aya solusyon yan. Na pinirawan la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tara, pala ka nun siya mga mamuray. Why?
Dia na ni bulungi sa widakan, apya to na yung widakan niyo. Di niyo niya supaka. Kainipang dawanan wala ko Yunus. Na inop panaminindo ko Yunus, anabi wala. Akatawan wala, agina ni bulong sa widakan. Ina na, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Isa na mga lewidakan naging mga umuda, kaya di pa nga kakawinga. Daging pangiran. Oh. Ayah semua ni mau dah tasbihan you. Oh, la ilaha illa anta subhanaka. Kata 30 akaw. Na dua kaya Allah. Yang kaya panasbihan niya lah kata na kada rumah ko. Oh. Lakad na ko na view ko na kun magitong sa gap siguro pidiga ko. Ah, ya Allah miya kalat na ididek na ya. Lakad na ko na pabangon na ko sa walay. Pero ang juga ba ya katong tay pakat pero ang umpet. Ya Allah, ya butay pa na sinudyo na. Oh. Ngay no. Nakagi ayat diterun wallah na tigu Allah. Abdi minka suali wa minna al-ijaba. Uri pala ka na sanganan kasupang ni ka. Sanganan ka na sugi bagan ko. Oh. Di ka di pangilat. Basta na kailangan nakakuha Allah. Tiruangaon. Ano ka tiru sa wida ka? Nakasikuan lugu tala. Tandap ka ba yan nakatiruangaon? Dia mampu mengaraga, ya Allah. Ya kemadi Allah. Arya. Makai berat sebuah, makai sabut tiruangan. Kaya kabaya Allah nama tirukan tu dia widakara. Tu ni bulungan dia kau dikat tiruan. Nare kore udi. Tapi ya semua ibarat nama pergi tautan. Nama mi abangun yung kasawalay, naya kabaya ka nama kabelay ka na pesyo na lang ako Allah. Ya Allah, pakabelay ako ma. Oy, meranawan yung Jepang ni. Ah, o kabaya ka nagtarak na yan, napakatrak ako. Yun yan ang mga pamilya ko ya. Yan ang yung sa pustuwa kan. Di ka di pamang ni kati, di ka di mamang ni kumanusia. Na si ka di pagni ko Allah udala. Are, kaka Jerman. Di ka di pagni na si ko Allah udala. Okay, na manukap man tengah. Kan mana di dua. Subraan niya sa Nabiullah Sulaiman. Ano manukap mo tengah. Nagupagili ang kapag ginawa ka. Ano nga, pamanagi utap po mga nina ka na pwede isa na sa ginawa ka. O ay, kapian mi terjud ka, nasa panganing ka na pagilayin mo Allah na ita ka. Mga na di ka di terjud. Ya Allah, miya binasa Pilipinas na pakisambiing karakan si Bumbo. Tingwa Allah tala, nahunaw rin pa na kanitaw niya betul. Ayah dia pembangunan nak kena sudah itakah. Ay ginakuan man mambu meranaw na inubiyo ka dua ka de tiri mano kakagiti ko Allah. Diuki begigan yete. Oy. Oy, nati upama na diga dindegan sa palapa na pupengni ka kwala na ipsi. Ika palapa na wida ka na kay ka bulgi taw. Ambi ako ka mapia. Ay pang niya na pidigab ka kayang kaya. Ariyo, diga dinde ita ginawang ka. Oy tingka swalla na Ar-Rahmanir Rahim. Malay gagaw na malay limo. Uwi na pendait niyang bukman. So sipot Antonay dumada ito na nata. Oy, kapia sipot ka na 4. Na ibon tumakaylo. E ayan natin yan na 5. Tamang ulo niya na kuminon. Ariyo, lagi na di tanong ni Pag-Usin, mga babayakan, mga pagariyakan. Kakagiayan na kabayakan na mala makuatan wa tumasang kaya kiyawa patawatatan waya. Na last. Ya apa saja ko mangusia. Ay kapatating yung pagkikiyamulay. Ako sabapan sa kapakalibre yung tao ko siksa ko. Lang ano siksa ko ba? Nakasrato sadaka. Nasaan sa kadakal akya pakapangaling gagawa. Saan sa kadakal akya ayaw maanan niya na kiyaw gupan kataw. Saan sa kadakal akya luwagan na tao kapunan nila ka. Napanid na napagitong wala na magat ko sa porsinto na kumangaw-kumangaw. Para tayo ko niusin. Oy, naya ba na ordiro Allah? Lagi may ulugtan sa kasiliga. Naya ordiro Allah na tigo Allah. Anfiku min tayyibati ma razaqnakum. Gusto kanu kumia makapia-pia ko ini bagaya karakano pia kata na Allah sumia kapia-pia. Ayat tanong ko ni bisidiga. Oy.
Pira-pira, di mamamagay sa diyagit. Guru sa maratok, tanda pangingko na diyagit ya. Kaya suku-suku dan tinarakan. Sadka korkan. Tino ka rakang bagan, tigin na piyak isulutang umangotan na din na kaya minang irano. Haya mana niya na, kagimit man na rakano, nagura ka mong Allah, wah, tumwa dengan luto saya, kabukun kaya sakit. Ariyo, basta sini ka na, upanawa na kagaganyan, ada ka na isa tatak. Oy, napisa ka na kasolo ko sa bubuka pa na pura bubo. Kata sumalo, niya katalo-talo ka niya masulot. Malap niya rin kasi ang ginoon sa populasyon. Kata, huwag na tingin na ginanalaburo na may ito, na malaburo na Juan, pamanay na. Lububis eh. Ino nga rin ito po, magano'n pa man, nagkarawal kata kanilipatan ka. Aso inisibi ka nga na inipakawit ka utok wala. Nagkarawal na ka, pakawitan ka sa wala sa lububan. Naku na pa imigiran na niyo. Ha? Ihirap po mamagay ka sa yung ano niya, pero tunapangan ng nasan niya mapiyo? O pa makabungkaw na, kagagang ka, katigir ka na, tungyo, buti iyan na yung aspe, kaya nga bagang iba pa ka. Ari, adi sa giyang gaya, kilay-lay ka, wala ka, pipikito ka. Amya kasukat ka sa tilapia, no, minyan, wasi, lipiwing eh, tilapia. Yan na ito nagitin no, pirito, tingin na di, ngay no, paguni. Pinigiran. Badi ko lagi sana pirito na pinigiran, di tinggal pirito, pinigiran, gadi tega. Iya, sokara na piketo. Oh, natingin na ito na, pero natingin na di, ceput. Pero ito nagitin na dati na pinilaw, sige na di, iyaw. Usira po kuasa naga sana. Usira ti ubawa utara na kalilipatan na lawin mo orin. Ni kukumira man natin lapyo to sa wikiyama. Ino ako ni way, win tutunga. Lagi ti mga iba natin yan. Labas na kate. Ana makasukat sa karni. Nagumiro sumbuya binin. Maganda ka ng siya si bubuha di pati mo. Hindi. Hindi ni matero kang na mga bruri. Nakanapin mo na naman naman. Doon pa mamagay, nagugay ko kumban. For 80 kilo, betul mo. Oh, naino ko hindi paguman no minian so palapa. Oh, napire kaya rasa akan sanjo mong sa populasyon. Naso iso, pire ergo iso. Oh, nakailangan tingin na sumudot tanong na may ito ka bunji. Oh, agi gumapitan na miya kasi. Adiran la kay kuwana. Makayaw. Umiano sa mga tayi. Ome, macam. Pero tama na, macam. Abi niya, macam. Aduh. Tinyo ka na. So makita tiyan niyo. Oy, kamanday arga, kada ba tanong pinuhil to? Nadidinyo ka na. Natina to ni Gideon, tetimu-timuan yun, nabgan yung gibabuyo. At tingin na matay si babu, tingin na din, gana yan. Eh, niyan nakagini ako, pamanakagini namin bulo yan, tineng, bukang bukan. Nadanga pa, bukan si kukapian yan, ay dapat oh. Nasababsan, nabalasangan, wallahu ta'ala sa mapay, pakasurgan, wallahu gigawatan.